pagdayig kanimo o Diyos ang kinabuhi ko. Pagsimba ug mga pagdayig ko, walay laing butang nga ikabalos ko. Pagsimba ug pagdayig kanimo. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanon. Apan ayaw kabalaka ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban, dalaygon ang Dios nga magpanalangin sa matag usa. Sa ato nga pagsugod mga kaigsuonan sa ato nga programa, ato ning ablihan og sugdan sa pagdaig pagpasalamat sa Dios. Akong gihangyo ang matag usa sa hatag gayud og mga pagdaig, sa paghatag gayud og mga pagpasalamat sa pagkamaayo sa Ginoo nga sa tibok adlaw kita giubanan o gitaga kadaugan og mahinungdan kita mga kaigsuonan niining mga taknaa nakabaton og kaayuhan og naa kanunay ang kadaugan. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga mo'y nagatiman kanamo, Dios kanunay nga nagbantay na nalipod kanamo. Amahan niyan usab kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Salamat o Dios sa mga panalangin ug salamat o Dios sa imong protection, salamat o Dios sa imong pagpangulo kanamo. Nagmalampuson kami sa amo ang pagkinabuhi, diin ikaw ang Dios na pataas na pasidunggan alagaran tungod na sa imong pag-uban kanamo. Imong gitubag ug gidawat nimo o Dios ang among mga hangyo ug ang among gipangayo imo gayong gihatag. Ug salamat o Dios sa tanan nga imong gihimo sa among kinabuhi nining adlaw. Salamat o Dios nga imo kaming gipanalanginan. Bisan pa o Dios sa umalabot na usab nga mga adlaw, padayon mo kaming giandam o gitudluan karon aron sa umalabot nga mga adlaw kami sa gihapon magmadaogon. Amahan, panalangini kami sa among panag-uban karon sa pagpamati sa imong mga pulong, din aduna kami masabtan nga mga pulog pagtulunan nga imong gibilin diha sa balaang kasulatan. I-bless Ginoo matag usa sa pangalan ni Hesus. In Jesus name, in Jesus name. Amen. Og amen. Dalaygon ng Dios, maayong gabi, maayong pakiguban. Salamat sa Ginoo mga kaigsuonan nga nibalik ang signal kaganina perteg yung hinaya ang ato ang internet, ang atong wifi diri mga kaigsuonan perteg yung hinaya. Nag-aginod nagkamang mga kaigsuonan og pagsuod gyud sa alas 7:38 akong namatikdan nga mingkusog na siya gamay, mao na nga akong ipasalamatan ang Dios nga nakasud tas atong programa. Maayong nga pakiguban, maayong nga pagpaminaw sa tanang nakasud na sa itong programa. Ang Dios magpanalangin. Og maayong nga pagpaminaw, maayong pakiguban sa tanang mga listeners sa Shine FM 101.3 nga nanukad diri sa Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Dalaygon ang Dios sa matag usa.
Maayong nga pakiguban, maayong gabi ni Brother Moses Cardente og ni Brother Pedro Arsola. Good evening og sa tanan to mga kaigsuonan, ilabi na sa mga De Villieres family, sa mga Dinoyo family, sa mga kaigsuonan nga mga Alianic family. Good evening, ilabi na sa ato mga kaigsuonan diha sa Pantag nilang tiyo Pilimon. Good evening og sa ato mga kaigsuonan nga nanukad diha sa Linaw. Maayo nga pakiguban og sa tubang pang mga dapit nga naka-tune in na sa ato ang mga radio, sa ilang mga radio sets sa ato nga programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios, magpanalangin. Sa ato nga panag-uban mga kaigsuonan, moderitso ta sa Kapitulo 9 sa ikaduhang Korinto. Apan sa dili pa nato himay-himayon tagsa-tagsaon ang mga mensahe sa Ginoo sa maong kapitulo, ato sang tagaag pagtagad ang mga mensahe nga misud diri sa ato nga programa gikan sa atong mga mahal nga kaigsuonan sa naglaing lugar. Mayo nga pagiguban, mayo nga pagpaminaw ni Gigi Mays. Good evening og salamat kayo sa imong pagkamakugihon sa pag-share sa ato nga programa ngadto sa imong mga kaila. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Gigi Dinoyo. Mayong gabi ini mo diha gaw, matud pa bi Pastor Watsing from Mandawi City, Cebu. Kumusta mo diha, walay ulan? Maayong nga pakiguban, Maraginot, Parinasan, Alan. Maayong gabi, Pastor Wansing from Sagbayan, Bohol. Maayong gabi, maayong pakiguban ni Brother Rinel Dolingoy og Inday Dorlin in Cabo Tinsay. Pastor Gideon, request ko gaksa ko Ginoo, susiha ang kasing-kasing ko. Salamat Pastor, og God bless. Hawang lang ang kanay. Saligi ang gamhanan na nagmugna sa tibuok nga kalibutan. Siya ang Diyos nga bala. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw. Matod pa ni Sanchez Inacorita. Glory to God. Good evening ni Lorna Lee Abaw. Maayo nga pakiguban. Matod pa ni Rinel Idolingo, request kong song Pastor Matinod anon ka. Salamat and God bless. Awit makalangit nga gaksa ko Ginoo. Diri lang sa to nga programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Gaksa ko Ginoo. Okay, ako sa nga paipasod ha. Ni Arlene Nabuko. Good evening Pastor Dalaygon, ang atong buhi nga Dios makapiminaw na sadmi sa pulong sa Ginoo, request ko song Makalangit kasulatan. Thanks Pastor and God bless. Watching live here in Siaton, Negros Oriental. Kumusta mo diha sa Siaton? Ang Dios mag-uban kaninyo diha. Si Marian Gutang, maayong gabi ini mo Pastor og sa tanang kaigsuonan.
magapaminaw ug maayong nga pakiguban ni Sister Teresa Masangin Mandanaw. Maayong gabi ni DC Morris ug ni Estrelita Balaw Syahasada. Maayong gabi Pastor watching from Taguig City. Kumusta mo diha sa Taguig? Si Inang Ubanis, good evening Pastor uban sa imong pamilya. May gabi isad ninyong tanan. Maayong gabi matud pa ni Inang Ubanis watching from Saudi Arabia. Si Joy Jane Caniete Arsinas, good evening Pastor, dalaygon ang Dios. Pastor, request kog song Nasaan na kaya ko. Mayong gabi ni DC Morris, request ko pasalamatan. Okay. Si Ronel Bregole, matud pa, good evening Pastor, salamat kay nakadungog na pod ko sa imong programa. Magpa-pre-request ko og tagaan ko pa ko ni Lord og dugang kusog og maayong panglawas, especially sa ako ang pamilya sa Mindanao. Request ko kanta dalangpanan ka na ako diri sa Saudi Arabia Pastor. God bless sa imong pastor. Sister Ronilin, no? Salamat kayo sa imong pakiguban og pagtagad og panahon sa ato ang programa. Ang Dios magpanalangin kanimo. Ako rang ikadasig nimo para na kanunay ang kusog nga gihatag sa Ginoo, giandam sa Ginoo sa matag usa. Ang ako rang ikadasig nimo, salig niya. Salig sa mga saad sa Dios. Kay ang tao nga mosalig mga kaigsuonan sa Ginoo, dili gyud mawad-an og kusog, dili mawad-an og kadasig. Og tipigi ang pulong sa Dios diha sa Isaias 41. Ako ni nga pagabasahon alang nimo, Isaias 41. 41. Kung naa kay Biblia, pwede ra gyud nimong basahon kining mao nga mensahe. Okay. Ingon din nga ayaw kahadlok kay mag-uban ako kanimo sa bersikulo 10. Ayaw kahadlok kay mag-uban ako kanimo. Ayaw kabalaka kay ako mao ang imong Dios. Lig-unon og tabangan ko ikaw, panalipdan og luwason. Mao na nga ayaw gayod og ayaw kaluya. Hinoon salig sa Ginoo. Salig gyud sa Ginoo. Ayaw gyud wad-a ang imong pagsalig sa Ginoo. Kay ang Dios mo uban nimo, ang Dios mo kuyog nimo. Mao na nga diha sa Isaias 40 bersikulo 31. Apan kadtong mosalig sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog, manlupad sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, manlakaw og dili maluya. Saligi ang saad sa Ginoo diha sa Isaias 41:10 nga di ka dapat mahadlok, dili ka dapat mabalaka. Salig lang mga igsoon ko sa Ginoo. Dalaygon ang Dios, awit makalangit, matinud-anon ka. Matinud-anon ang Dios nga atong gilagaran. Dili gid siya mopakyas sa mga mensahe nga atong nadunggan og nasabtan nakatunan diri sa atong panag-uban. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw gayon. Gikan ni Liti Gondaya, maayong gabi ni John Tacloban, mapagpalang gabi po Pastor. Blessing po sa program niyo na sa amin. Watching from Tacloban. Wow, kumusta mo din sa Tacloban? Ang Dios mag-auban kaninyo. Si Chinday, maayong gabi Pastor, shout out sa imuha po. Kumusta ka? Nagsalamat ka sa inyong pangumusta. Okay ra gyud, malipayon. Malipayon kaayo uban sa akong pamilya ug ako among mga anak. Matud pa diri watching from Laak, Davao de Oro. Pag-greet lang ko po sa Dino family. Thank you sa live Pastor. God bless. God bless ninyong tanan. Kinahanglan magmalipayon ra gyud ha. Kay mao gyud nay ikalipay sa Dios nga ikaw ug ako magmalipayon. Aron magmalipayon ta, kinahanglan mabati na to kanunay ang iyang presensya. Si Romy Dakias, maayong gabi Pastor, samtang na ako diri sa
duty, minaw ko sa imong programa. Dalaygon ang Dios, walay katapusan. Salamat Pastor, makapaminaw na pud mi sa pulong sa Ginoo. Request ko song Dios walang imposible. Wow, sa Dios walang imposible. Salig lang. Si Philly Impes, maayong gabi. Og Arsinia Romano Ambay, maayong gabi. Si Joel, maayong yun, no? Kay Joel plus Joel, maayong gabi, Pastor. Og sa tanang tanaw, God bless you all. Watching from Malaybalay City, Bukidnon. Maayong gabi ni Gregorio Kiring, maayong gabi Pastor, og sa tanang naminaw watching from Hinunangan, Southern Liti. Okay. Si Mi Medalyo, good evening Pastor, watching from Davao City. Request ko kantang Lahutay. Salamat sa pagkanta. Okay no? Ato ng kantahon ang kantang Lahutay o Kasulatan. Si Isa Trahon na ako na lang yun yung klarohon. Sister Shalom, no? Salamat kaayo. Matod pa, maayong gabi Pastor, dalaygon kaayo ang pulong sa Ginoo. Si Catherine Andian, maayong gabi. Si Flora Fee Manlod Anggod, maayong gabi. O si Gregorio Kiring, happy 7th anniversary Maranatha Libas Church. Salamat Pastor. Oy, happy anniversary sa inyong nga church, no? Sa ato ang church diha, kaya ang inyong church o ang church nato diri, atong church tanan. Pabati ko sa Sargao family, Porcadilla. Salamat Pastor. Pwede mo request og awit makalangit gugmang maunongon dayong barkada ginikanan ha. Barkada ginikanan, no? Salamat kaayo. Humingi sa imong kanta. Okay. Gugmang maunongon dayong ginikanan. Lahutay, gugmang maunongon, ginikanan og kasulatan. Kaya ato nang kantahon. Si Linlin Bicho Alboris, maayong gabi Pastor, and God bless. Salamat kaayo. Si Usting Espinosa, good evening Pastor, watching from Maparat, Compostela, Davao de Oro. Salido Ginny Flor, maayong gabi Pastor, watching from Tambuli, South Cotabato. Wow, no? Si Will Anenion, maayong gabi Sister. O si DC Morris, maayong gabi. Si Genesis Sion, matod pa, good evening Pastor. Dalaygon ang atong buhi nga Dios, watching from Consolacion. Ang saad sa Dios mga kaigsuonan, dili gyud na niya pakyason. Ang importante salig lang. Salig lang yun. Si Intiliso Roland, maayong gabi from Don Carlos, maayong gabi ninyo diha. Si Angelita Kista Bagyo, maayong gabi Pastor, watching from Davao de Oro. Ronalyn Brigoli, salamat Pastor sa imong gihatag verse kana makadasig kanako. Padayon ra gyud. Kay di gyud mo biya ang Ginoo sa mga taong musalig niya. Pero sa mga taong magduha-duha, ang Ginoo mag-uol mo nang ayaw pagduha-duha. Awit makalangit nga gi-request diri sa atong programa, Nasaan na kaya ako. Asa nagwayta kung wala si Jesus? Ang buhay ko'y noon walang direksyon, hindi alam kung saan patungo. Barkada at bisyo ang inaatupag ko, kaya pangarap ay napabayaan ko. Tagbo ng isip ko'y gulong-gulo, hindi alam kung paano ang mamuhay ng tahimik sa ibabaw ng mundo. Kaya kung minsan napahamak ako,
nasaan na kaya ako? Kung wala si Ginoo sa atong kinabuhi ug dili nato siya dawaton, asa na siguro ta? Manang salamat ta sa Ginoong giharian ta niya. Walang higit sa isang tulad mo. Ang pag-ibig mo'y kailanman maglalaho. Kahit ako'y makasalanan, di mo ako pinabayaan. Inakay mo ako patungo sa'yo. Salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sama-samang gawa, hinango mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dapat walang saysay. Kung wala ka, saan na kaya ako? Di ko malimutan noong ako'y napalaban, hiling ng kaligtasan, ako'y iyong tinulungan. O Jesus, ay buti mo sa akin. Maayo ang Dios ni atong mga putli. Ato ang tipigan kana mga polong. Mao nang dili nato tugutan nga mamansahan ang atong pag-alagad sa Dios. Kay ang Biblia mga kaigsuon na nagsulti nga maayo ang Dios ni atong mga putli. Asa gani na mabasa? Diha sa Salmo 18. Akong basahon diri sa ato ang programa. Ako basahon diri sa Biblia ha. Salmo 18 versikulo 26 man siguro ni. Sa mga putli putli o hingpit, ingon siya, o Ginoo, matinud-anon ka ngadtos matinud-anon kanimo ug maayo ka ni atong hingpit. Okay. Unya, sa mga putli-putli ka apan makigbatok ka sa dautan, luwason mo ang mapaubsanon apan ipaubos mo ang magpahitason. Okay. Salamat sa Ginoo mga kaigsuonan sa awit makalangit nasaan na kaya ko. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga paday nagpanalangin sa matag usa. Akong katahon ang upat ka kanta, ginikanan, gugmang maunongon, lahutay, o kasulatan. Kaya akong katahon, ato ang mga awit makalangit. Akong unahon mga kaigsuonan ang kasulatan. Niya ako ang idason ang gugmang maunongon og ginikanan og lahutay.
kasayuran, Biblia ang isgutan, daghang pangutana, bahin sa Biblia, kay kini kunuton na, matud nila ini makabuha. Ako kining gitun-an, di buo kasulatan, akong nabantayan, ang akong kausaban, sayop di ay sila, sa ilang gituuhan, kay akong nasaksihan, ang nagbasa kasulatan, nakabatok kabaguhan. Sa awhangon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tunaron, mahibalo kita sa kaluwasan. Diha sa kasulatan, kaluwasan makaplagan, kay si Jesus maoy sentro sa maong pagtulunan, kuni mo kining tuuhan, maangkon mong kaluwasan, walay laing pangalan, makahatag kanimo og kaluwasan. O sa awhangon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an naron, mahibalo kita sa kaluwasan. O sa awhangon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an naron, mahibalo kita sa kaluwasan. Pa kani ato iubanan mo ako, sukat pa kani ato iatiman mo ako, bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, iluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus, maunong mong gugma, nagadasi, nagaligo sa pagtuko. Amayang kang daigon sa tanang panahon, kay ang gugma mo kanunay gyong maunong, hangtod karon na buhi ko sa pagkapaayo mo, o Jesus, dawata ang mga halad ko. Angayang kang daigon sa tanang panahon, ay ang gugma mo kanunay gyong maunong, hangtod karon na buhi ko sa pagkamaayo mo, o Jesus, dawata ang mga halad ko.
man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana, usayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mongit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo, tabangan ka. Ayaw ragyot pagbiyakan niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana, usayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinod-anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muli mo ka. Buhata ang tanang kabubot niya, kay ang panalangin niya ihatang na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan, usayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kunang panalangin maangkon mo na, ito pag nasa Ginoo atong Panginoon. Ayaw kalimot day kasiya si ang Diyos, og dili kakapsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana, usayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kinahanglan mo lahutay ragyod ta mga kaigsunan. Okay, adto na ta mga kaigsunan sa pag hatag og panahon sa pulong sa Ginoo. Ang gahom sa gugma mo, way katapusan. Muabot man ang pagsulay sa kinabuhi ko kanunay, dili gayud ako mahal.
Matod pa diri ni Arlene na namuko okay rami diri sa Seattle Pastor imong live amo ang himong background while gatrabaho mi amo ara gi-connect sa Bluetooth aron pod makadungog pod among silingan. Kay nindot kayo ang pulong sa Ginoo kay maoy gabayan nato samtang naapata dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Og magkinabuhi sa iyang mga pulong. Salamat kaayo Arlene namuko sa imong pagkamakugigihon. Gikan ni Pastor Jesus Reigns, Pastor all glory and honor to the Lord. Amen. Si Usting Espinosa, salamat kayo sa imong pagkamakugihon og ni salamat kayo sa inyo nga pag-share sa ato nga programa. Ang Dios nakakita, ang Dios magapanalangin kaninyo niini. Kay sa inyong pag-share mga kaigsunan sa ato nga programa ngadto sa inyong mga kailaghigala, usa kana kapaagi nga nasangyaw nato ang pulong sa Ginoo. Nasangyaw nimo ang mensahe sa atong Ginoo. At ta sa paghatag og panahon mga kaigsuonan sa mga pulong sa Ginoo diha sa ikaduhang Korinto kapitulo 9. Mga gikinahanglan sa paghatag og ang gusto sa Dios nga paghatagan. Kinsa man kaha ang gusto sa Ginoo kanang atong hatagan. Kay ikaw ug ako mga kaigsuonan, kung imong tan-awon gipanalanginan gyud ta. Wala ta mapakyas sa gisaad sa Dios nga ikaw ug ako magkinabuhing madagayaon. Lamang dunay mga tao nga bisan og kapila panalangin dili nila makita og dili nila masinatian nga sila gipanalanginan sa Dios. Tungod kay dunay mga tao nga bisag kapila panalangin dili gyapon makontento. Apan salamat sa Ginoo nga ikaw ug ako kitang tanan nga niya dinhi sa atong nga programa mga kaigsuonan nakakaton ta sa pagkakontento og gipanalanginan ta sa Dios. Og ang Dios mga kaigsuonan nagsulti nga kung ikaw gipanalanginan sa Dios tungod na kay naay katuyon ang Dios mga kaigsuonan aron sa pagtabang sa mga nanginhanglan. Apan kinsa man ang gusto sa Dios nga atong tabangan, kinsa man gusto sa Dios nga atong paghatagan. Mga kaigsuonan, ang ikaduha nga Korinto mga kaigsuonan kapitulo 9 naghisgot yun na siya og tabang. Matod pa dinhi hinabang mga kaigsuonan. So akong gihangyo matag-usa sa pagkuha sa inyong Biblia aron ato ang hisgutan ang pulong sa Dios mga kaigsuonan sa ato karong panag-uban. Ako nagtuo nga ang Dios magapanalangin kanato sa ato karong pagahisgutan nga mga pulong sa atong buhi nga Dios. Ikaduhang Korinto kapitulo 9, ako ni siyang basahon gikan sa 1 hangtod sa bersikulo 15. Kay 15 ra man ka bersikulo. Kay samtang namalandog ko kaganina mga kaigsuonan, ako gipamalandongan ang kapitulo 8 sa panahon ni Tito, panahon ni Pablo nga nagsulat siya bahin ni Tito og gidala ko sa Ginoo sa kapitulo 5, kapitulo 9. Matod pa din is bersikulo 1, dili na kinahanglan nga sulatan ko pa kamo mahitungod sa hinabang nga gipadala ngadto sa katawhan sa Dios sa Judea. Nasayod ako nga andam kamo sa pagtabang o gipasigarbo ko kamo sa katawhan sa Macedonia. Giingnan ko sila nga ang mga kaigsuonan sa Akaya andam sa pagtabang sukad pa sa miaging tuig og ang gipasabot ni og kasibot ninyo nakadasig sa kadaghanan nila. Karon gipadala ko kining mga kaigsuonan aron dili makawang ang among pagpasigarbo mahitungod kaninyo niining bahina kun dili andam kamo sa pagtabang sa gikaingon ko na. Kay kun mukuyog kanako ang mga taga Macedonia ug mahibaluan nila nga dili di ay kamo andam maulaw gayod kami pag-ayo tungod sa dako namong pagsalig kaninyo og bisan kamo maulawan usab. Busa na hunahunaan ko nga kinahanglan hangyoon ko kining kaigsuonan nga mauna pag-anha kaninyo aron andamo nila daan ang gasa nga inyong gisaad unya inig-abot ko diha andam na ang tanan. Magpaila kini nga kamo naghatag tungod sa gugma og dili tungod kay napugos kamo. Timan-i nga ang nagpugas og diyutay mag-anig diyutay, apan ang nagpugas og daghan mag-anig daghan.
Busa kinahanglan nga maghatag ang matag usa sumala sa iyang gusto ug dili magsubo ug maguna-una nga gipugos siya, kay ang Dios nahigugma sa malipayong naghatag. Og ang Dios makahimo pagbubo sa tanang grasya nga na kaninyo aron kahatagan og katagbawan ang tanan ninyong panginahanglan, og makahatag kamo nga madagayaon alang sa tanang mga buhat, maayong buhat. Sumala sa gingon sa kasulatan, siya nga mahinatagon kaayo sa mga kabus og walay katapusan ang iyang kaluoy. Og ang Dios nga maoy naghatag og binhi ngadto sa magpupugas, ingon man sa pan aron kanon maghatag usab kaninyo og binhi nga inyong gikinahanglan. Patubuon niya kini aron makaani kamo og dako gikan sa inyong pagkamahinatagon. Himuon kamo niya nga madagayaon sa tanang butang aron magmahinatagon kamo sa tanang panahon, og daghanon niya ang magpasalamat sa Dios sa inyong gasa nga ilang madawat pinaagi kanamo. Kay kining pag-alagad nga gihimo ninyo dili lamang pagsangkap sa mga gikinahanglan sa katawan sa Dios, kundi mo sangpot usab sa madagayong pagpasalamat ngadto sa Dios. Og tungod sa kamatinud-anon sa inyong pag-alagad, daghang magpasidungog sa Dios gumikan sa inyong pagtuman sa maayong balita mahitungod kang Kristo og sa inyong pagkamahinatagon kanila og uban pa. Busa uban sa dakong paghigugma magampo sila alang kaninyo tungod sa talagsaong grasya nga gipakita sa Dios kaninyo. Pasalamatan nato ang Dios niining bililhon kayong gasa. Dinhi giklaro mga kaigsuonan, damor kang mahinatangon, damor kang giampo. Nindutan no? Dinha sa pulong sa Dios mga kaigsuonan, damor ka nga nagpaluyo sa mga buluhaton sa Ginoo, daghan nga mga taong magampo alang nimo. So dili na kaayo ka mabalaka kung dili ka chat, dili ka text, dili ka katawag aron sa pangayo og mga prayer. Dili na kaangay mabalaka kung dili ka pre-request. Kay bisan kung wala ka pre-request mga kaigsuonan, wala ka kaingon sa imong higala kaila imong maigsuon, wala ka kaingon nga iampo ko. Dili na kaangay mabalaka, dili na kaangay maguol bisan kung dili ka pahibalo nga naa kay mga prayer items. Tungod kay bisag wala pa ka mag-send og mga prayer request mga kaigsuonan, gidala ka kanunay sa mga pag-ampo. Daghan kaayong mga tao nga mag-ampo alang kanimo mga kaigsuonan kun sa atong pagpangalagad sa Dios nagpadayon ta sa pagkamahinatagon. O giklaro mga kaigsuonan diha sa atong gibasa nga kita gipadato sa Dios, siya nagpakakabos matud pa sa balaang kasulatan, nahimo siyang kabos aron kita madato. Tungod kay ang Dios dunay plano mga kaigsuonan nga mahimo tang instrumento aron pagtagbo sa tanang mga panginahanglan sa mga katawhan sa Dios. Lamang ato rong hisgutan mga kaigsuonan, kinsa ba ang gusto sa Ginoo nga atong hatagan? Kinsa ba ang gusto sa Dios nga atong paambitan sa mga panalangin nga gisalig sa Dios sa atong kinabuhi? Ang maghisgutag mga panalangin mga kaigsuonan pertindaghana. Matud pa sa kanta, ipha ang imong panalangin. No, ipho na to ang mga panalangin. Gikan sa kusog, maayong panglawas. Tanan nga ato ang naangkon gikan kaniya. Trabaho, mapanegosyo, mapaalibilidad, o mga hiyas, talento, uban pa mga kaigsuonan nga nahimong source of income sa atong mga kaigsuonan. Kay naamang gyud mga kaigsuonan nato nga nahimong source of income ang talento, ang hiyas, mga kaigsuonan kos Ginoo. Naay mga abilidad ang atong mga kaigsuonan nga dili gayud masunod sa ubang mga tao. Og ang maong abilidad mga kaigsuonan nahimo nga instrumento aron daghan nga mga tawo matabangan, og ang mga tawo nga gitabangan mga kaigsuonan ang gipakita ni Apostol Pablo, magampo sila sa Dios alang sa mga taong nagtabang. Kung kita mga kaigsuonan wala mohunong sa pagtabang og nagpadayon hinuon sa pagtabang, daghan ang magampo sa Dios alang nato. Mao na nga layo kanunay ta sa mga pagsulay, layo kay tas mga problema. Apan kon nagpadayon ta sa paghatag mga kaigsuonan,
Unya naagyapoy mga pagsulay, wala magpasabot nga walay mga tao nga nagampo. Daghan kayo mga tao nga nagampo, lamang dunay gikinahanglan nimong katunan ang pulong paglahutay, ang pulong pagpailob, o ang pagsalig kanunay sa mga saad sa Dios nga dili og dili gid ta niya biyahan. Mga igsuon kos Ginoo, unahon nato pag hisgot ang mga gikinahanglan o mga mensahe nga gikinahanglan sa tao sa iyang paghatag. Before nato katunan sa Biblia mga kaigsuonan kung kinsay gusto sa Ginoo nga atong hatagan o kinsay gusto sa Ginoo nga atong tabangan, ato sang hisgutan kung unsay mga gikinahanglan natong makatunan nga mga mensahe sa atong paghatag or sa atong pagtabang. Mga igsuon, ato ang tan-awon ang bersikulo 7. Ang bersikulo 7 nag-ingon, busa kinahanglan maghatag ang matag usa sumala sa iyang gusto. Wow. Ang una mga kaigsuonan nga gikinahanglan nga mensahe nga ato gyung makita sa atong kaugalingon sa panahon nga motabang ta, sa panahon nga mohatag ta sa mga panalangin sa Dios nga gipiel sa Dios sa atoa mga igsuon kos Ginoo. Kinahanglan muhatag ta sumala gyud sa atong gusto. Moingon tang sumala sa atong gusto, sumala sa atong kabubuton. Ato gyung kana bitang kabubuton mga kaigsuonan kos Ginoo. Buti pasabot nakaplano na. Kanindot no. Salamat sa mensahe sa Ginoo. Muhatag di ay ta kanang nakaplano na. Dili mga kaigsuonan nga muhatag ta nga walas lugar. Kay kung muhatag ta sa walay lugar, sa wala man lugar mga kaigsuonan, mo resulta biya na og pagmahay-mahay, kanang makalitan ka, kanang wala bitaw sa plano. Kinahanglan muhatag gani ka nakaplano na daan. Unya ayaw pakyasa ang imuhang mga plano tungod kay para mana sa Ginoo. Kinahanglan imog yung kabubuton. Kung imong tabangan ng tawhana, bayhana, bataa, mga kaigsuonan, kinahanglan imong gusto, imo nang giplano. Kung unsaon nimo siya pagtabang, kung unsay imuhang itabang, kung pila ka higayon nimo siya tabangan, imo na siyang planohon. Kay nganuman dili manggod nimo mamanage ang mga panalangin kung wala nimo na siya matarog plano. Naagyo ng mga plano. Kini para sa kurinti, kini para sa buluhaton sa Dios, kini para sa iya sa Dios, kini para ni sa ako ang gustong tabangan. Ya damor nimo ni siyang buhaton, ang Biblia nagsulti damor kang tagbuon. Ug una sa tanan nga giklaro diha, damor tang kana bitang tagaan sa Ginoo o kanang katagbawan. Wow. Butang nga dili nato makuha sa kalibutan kanang katagbawan. Kana bitaw makontinto ka nga maunay usas mga gikinahanglan ug unsay maunay usas mga rason nganong magmalipayon ang tao. Kay naa kay katagbawan. Kabalo ba ta mga kaigsuonan nganong kasagaran dili magmalipayon ang tao tungod kay dili siya kontento. Kanunay siyang diskontinto. Ang taong diskontinto mga kaigsuonan, dili gyud siya maka-smile. Kanunay siya nga maguluanon, masulubon, masukanon kay diskontinto siya. Nganong diskontinto siya kay tungod kay wa siya matagbaw sa mga butang ana niya. Kay ang makahatag og katagbawan mga kaigsuonan ang Dios. Og ang tao nga makabaton sa katagbawan og ang tao nga hatagan sa Dios sa katagbawan katurang mga taong mahinatagon sumala sa iyahang gusto. Kung muhatag ka, dapat imo na siyang giplano. Maunay timan mga kaigsuonan, dapat imo na siyang giplano. Dili kay kana bitong na magoy mga panahon nga magbiyahe ka unya sakalit lang na ay mga bata nga or tao baron nga ning kalitra og butho. Unya nakauna-una ka nga ako am ta ning ihatod dito sa pikas nga igsuon kay ako maning itabang pero naluoy maguguan unsa may imong buhaton para dili nimo mapakyas ang imuhang pagtabang sa imuhang giplano mga kaigsuonan. Una hato siya baliki lang tong
gusto na sad nimong tabangan. Dili kay imong pakyason tong imong unang gustong tabangan unya ning kalit ra ning butho ni nausab ang imuhang plano unya dili po na pwede mga kaigsuonan nga ipasumangil nimo sa Ginoo. Kay ang Ginoo mga kaigsuonan kanunay siya nga nagtudlo nato. Kanunay siyang naguna nato. Buti pasabot sa wala pagani nato buhata gitudloan na taniya sa mas ato ang nabati karon gitudloan man tas Ginoo unsaon paghatag unsay gikinahanglan nga mga mensahe nga atong makita sa atong kaugalingon sa panahon nga kita mohatag gani ato rong sayran kung kinsay gusto sa Ginoo nga atong hatagan or tabangan mga kaigsuonan. Kay dili biya sa tanang panahon dili biya sa tanang tao nga pwede nimong tabangan. Pwede di nimo nang tabangan mga kaigsuonan kana mga taong nagpakilimos unya ilang rugby, ilarang ibisyo. Labi na gyud sa panahon nga naay mga panahon nga mobisita ka sa inyong lugar, mopauli ka, mobakasyon ka, katong imong mga kaila, moingon dayon nga, oy tinagbuan. Unya nakabalo ka kung muhatag iinom ra. Hinumdumi nga kanang naani mo gikan na sa Dios. Yes, pwede na nga imo na siyang pahimuslan karon. Ang pangutana ana napabay sunod. Napabay sunod nga panalangin kung makitaan ka sa Dios nga ato rang naabusaran ang panalangin sa Dios. Mao na nga kinahanglan magmalamon ta do na tay kahibalo sa paggamit sa panalangin sa Dios ilabi na sa gitawag pagtabang. So ang gitawag din mga kaigsuonan hinabang alang sa isig ka Kristohanon. Buti pasabot ang Kristohanon gitabangan ug ang nintabang mga Kristohanon. Dili maayo mga kaigsuonan nga kitang Kristohanon gipanalaginan ta sa Dios. Nya hinumduman nato kining panalangin nga atong nabatunan gikan sa Dios. Dili ni gikan sa dautan, dili ni gikan ni Satanas, gikan ni sa Dios. Unya ato ding ihatag sa mga taong dautan. Ato ding ihatag sa mga tao nga wala sa Ginoo ilarang ibisyo. Dili na siya mao'y gitudlo sa Biblia. Mao ni ang gusto sa Ginoo nga atong makatunan atong kabubuton. Yes, atong kabubuton pero gitudloan ta mga kaigsuonan kon kinsa ang gusto sa Dios nga atong hatagan. Pastor, ato man nagikabubuton unya nganong gitudloan pa matas Ginoo? Yes, tungod kay siya'y tag-iya sa atong ihatag unya. Siya'y tag-iya. Gusto ka nga damor kang muhatag, damor kang tagaan. Subaya ang gusto sa Ginoo. So una natong sutaon mga kaigsuonan sa atong paghatag kanang una sa tanan nakaplano. Dapat nakaplano kung muhatag tas Ginoo. Nakaplano na ba? Ikaduha mga kaigsuonan matud pa dinhi kinahanglan muhatag ta nga dili na pugos. Kinahanglan dili magsubo. Dili magsubo mga kaigsuonan. Ikaduha, kinahanglan muhatag ta nga walay kasubo or kanang walay kasuko. Kana bitang kanang nasubo bitaw kanang kanus mangutana ko ninyo. Okay, mangutana ko ninyo ni akong sundon ang inyohang mga kuan, ang inyong mensahe. Mangutana ko ninyo, nakasuway ba mo og kanang na naghatag mo niya nasubo? Nasubo hinuon mo nga naghatag? Mura ba og nagmahay? Mayong ka nga nganong nahatag man ako to oy. May pay wala hatagi. Dili gyud na siya maayo kanang mohatag ta nga mihatag hinuon og kaguol. Imbes nalipay ta nga naghatag naguol hinuon ta. Dili maayo mga kaigsuonan nga muhatag ta nga muani tag kaguol. Naamay mga panahon mga kaigsuonan nga ulahining kaguol. Buti pasabot mibati kag pagmahay. So nahimong kawang ang imong paghatag, ang imong pagtabang. Dili na noon mo resultag panalangin kay ngano man mi resulta magkaguol. Unya matag karon og niya gimonitor biya ta sa Dios. Ikaw ug ako gitan-aw ta sa Dios.
Ilabi na gyud sa paghatag kay diha man ang Dios muganti. Unya damor ka sa panahon nga nihatag ka, unya may resulta hinog kaguol. Pagmahay mga kaigsuonan, malipay pa ba kaha ang Dios nga mohatag nimo og panalangin? Ihatag na pod nimo sa mga tao nga muani ra kag kaguol. Matod pa diri Sister Gingging, wala jud na mahitabo sa ako pastor kay kung mohatag ko gikan jud sa kasing-kasing. Okay, no? Salamat sa Ginoo kanang gikan jud sa kasing-kasing. Pero dunay mga panahon nga gikan sa atong kasing-kasing mga kaigsuonan, unya murag nagmahay noon. Nakabantay mo nga nakaplano na. Unya gusto gyud nimong hatagan. Okay. Unya kini ihatag nimo mga kaigsuonan kini nga kuana kaning butanga. Unya sa diha nga paghatag nimo ang imong gihatagan mga kaigsuonan, for example nihatag kag motor. Dako gyud no? Dako nga butang. Dako gyud balyo. Nihatag kag motor, unya ang imong gihatagan di pa day kabalo. Unya haras kayong padagan. Naitabo nawagtang ang kinabuhi kay pagpadagan nabangga. Pres usas ako ang kaila mga kaigsuonan nga gitagaan siya og para igdalawon ba nang dili gyud to pinalit kanang igdalawon. Unya gitagaan siya hagidawon po niya motor. Karon kay kabalo siyang mo drive. Ang naitabo mga kaigsuonan kay naghubog man. Kay enjoy lagi na sa motor na kita-kita sa siyang mga barkada. Ang naitabo mga kaigsuonan nahubog. Bata pa kaayo to kung kaila. Ni uli nga hubog pagliko nabangga wa kaliko. Pagliko sa kalsada wa makaliko dito sa bato. Diya dapit sa paingog Santa Catalina, patay. Nya ang nagprovide ato sa kwarta, nagmahay, naguol. So dili sad maayo mga kaigsuonan nga kana bitawng malipayon unta ka pero ni resulta kaguol. Kinahanglan mohatag ta mga kaigsuonan nakaplano daan, moingon gitang nakaplano kantigo ta nga nakakita ta kon unsaon niya paggamit ang atong mga gitabang. Kay dili man sa tanang panahon nga atong gitabangan dias kadalanan. For example, na ay magpakilimos. Unya nangayog tabang, siyempre nagpakilimos, nangayog tabang yun. Unya himan-himan ang katong imong gitabang giragbi di ay, gisuyop di ay, gisugal, di mo ani kagkaguol. Unya ang Dios nga nakakita ana mga kaigsuonan, masubo ang Dios nga mohatag nimo pag-usab para do na kay itabang nganuman kay ang ending manggod sa imuhang tabang dili siya makaayo, makadaot siya. Dili mo muhatag ang Dios mga kaigsuonan kung inana ang kahimtang mo nang magbantay ta sa panahon sa pagtabang. Kinahanglan magbantay ta. Yes, bulahan ang paghatag, bulahan ang pagtabang, pero kinahanglan magmaalamon ta. Kinahanglan magmaalamon ta ha. Labi na kita mga Kristiyanon kay duol gyud tas panalangin sa Dios. Tuuhan nato na nga duol gyud tas panalangin sa Dios. Wa pagani ta mangayo gihatag na gani na sa Ginoo daan para pagtabang sa una gyud sa mga Kristiyanon, sa isig ka Kristiyanon. So ilaylahon nato ng mga tao nga atong tabangan. Unsa man ni, makaayo ba niya kining atong tabang? Di ba niya ni ibisyo? Naay mga drama mga kaigsuonan, drama ra noon tong ako ang nadunggan. Gikan siya sa Manila kay ang sikat sa una Manila man. Gikan gani kas Manila sa una, murag gyud ko kwartahan. Unya mausob na nang inistoryahan. Moingon na nga, hindi ako makaintindi ng Cebuano eh. Ano mat sinabi mo? Hindi ako makaintindi. Mahirapan ako magsalita ng Cebuano. Sikat na kaayo sa una kanang
kanang matog Manila apil na si kata inig ulis probinsya labi nag Negros si Visayas unya usa ka higayon mga kaigsuonan kanang gikan siya sa Manila unya kuan siya nagsilibrar siya inom dito inom dire karon kay ang iyang kaila nga usas mga silingan nga kaila mga kaigsuonan nagruminta man kay bati man daig kaig makainom na amang taong makainom di nakakontrol sa hunahuna nanikbas man natikbasan man ang iyang pamilya iyang igsuon mauna nga niresulta og kaguol ang iyang paghatag grabe niyang pagmahay mauna nga kung maghisgot ta sa pagtapang paghatag mga kaigsuonan kinahanglan daatay kaalam gikan sa Dios kinahanglan ka antigutang mo ila sa tawo nga atong hatagan bulahan ang tawo nga malipayon nga mohatag kay malipay ang Dios sa taong malipay nga mohatag yes tinuod na pero dili dapat ta mo dili ta mo angay mo kumpiyansa hatag na hatag ra ta diretso no dili dapat kay kung hunahunahon nato pastor kining tanan gikan sa Dios dipindi sab sa angay tabangan wow gikan ni Sister Gingging Simpron gikan ni Nurse Boyan shout out ko sa akong igsuon nga si Usting Espinosa sa Biblia Bisaya nga kaming na og nakita ang Dios sa iyang kasing-kasing okay salamat kay Sister Nurse Boyan so natay mga nakatunan mga kaigsuonan sa panahon nga kita mohatag dapat kailata sa tawo nga atong hatagan dapat kailata sa taong tabangan kay ang atong ug dili gani ta kaila mga kaigsuonan dili gani ta suwito basig ang atong tabang mga kaigsuonan kana bitawng makaguba di ay ang tabang imbis panalangin makaangin na noon mao na nga kinahanglan nga walay kasubo aron dili ka masubo mga kaigsuonan kay dili biya mga kaigsuonan maguna ang kasubo kasagaran kana bitawng maulahi gyud ang kasubo mga kaigsuonan mo na ningon dili magsubo unya sunod o maghuna-huna nga gipugos okay kining kanus aman mo nakasinati og hatag nga murag napugos bitaw dili kay mura napugos gyud napugos kana bitong dili ighalatag napugos og hatag sa panahon mga kaigsuonan kung ang tao daig-daigon na ay mga taong madalag daig kana bitong kasing-kasing nga mahumo kung daig-daigon kabantay mo na ay mga tao nga daigon gani damor gani daigon mura og murag mugara ba magbantay ta ana nga ang atong kasing-kasing diliin ana kay naa may mga kasing-kasing good mga kaigsuonan sa tao nga kana bitawng og daig-daigon mura og mapugos bitaw sa paghatag walas plano ang kwarta nga para igbaludget sa Pinoy-anan nakuhaan pag yun nay mga taong inana mo nang magbantay ta nga kinahanglan mo hatag ta mga kaigsuonan kinahanglan dili maghuna-huna nga napugos kanus abog ka maghuna-huna kanang instant na no kanang paghuna-una naghuna-una na ka mga kaigsuonan man to nga napugos mapugo wa na kay pagmahay kinahanglan mga kaigsuonan nga muhatag gani ta dili kay napugos muna nga ayaw padalaan ng masay tawag ana kanang palapalahan ka ako ang gyud buutan kay ka hinatagon ikaw mo toy hinatagon unya kuan palapalahan ka pag ayo unya mapugos ka kuot sa imong pitaka ba mo lagi kita maguto sa una na napugos kag hatag unya dili ka malipayon dili na mo resulta kalipay matud pa diri ni Sir Gingging Simpron murag ganahan pastor kana lang dili nako gusto pastor kay para sa ako mura ko og giulog-ulogan kana bitaw mura kag giulog-ulogan na ay mga tao Sister Gingging na Sister Gingging man po ni reply ani no nya Sister Susana Navarro ingon sa tinuod jud na pastor paka aron ingnon na ay mga kana bitawng
Naamay gyud kinaiya sa tao nga madala og kana bitawng kanang labi na sa mga barkada. Kabantay mo nga labi na sa mga barkada nga kanang magkita, magkatapok-tapok, magkahimamatay. Naagyo po'y mga panahon nga siguro inyong na nakita or inyong nasaksiyan o kaha inyong nasinatian. Kana bitawng sa kalit mga kigsunan ang imuhang kwarta nakabudget yun na para sa pamilya, para sa biyahe ana. O niya Kristohano na ka? O niya nakakita ka sa mga amiga, mga amigo diha niya gikuan ka kanang giimbitar kag pagpangaon. O niya grabe ka enjoy ang pagpangaon. O niya niyon ka ninduta lagi nimo mads no, ningduhutan nimo sir no. Dato na magyud karon. Kay nangulumbitay na gud imong alahas. Libre gyud ni ron. Ana gyud ba niya sila bay nang imbitar. Ikaw mo'y giimbitar. Unya mura kag napugos ka ba? Napugos. Dili man gud na kanang mura kag napugos. Dili man gud na nimo natuyo. Magbantay gyud ka, magbantay gyud ta ana. Magbantay ta ana kay dili na siya maayo. Kaya ikaw pa'y giimbitar, ikaw pa nooy nakagasto. Di ba kasagaran kung kita'y mo imbitar, kita may mo gasto? Kita gani mangimbitar, bantay ni ha, kita mga Kristohanon, kung kita gani mo imbitar, kita gani mo, musay tawag ana, mo tawag, mang-invite og kaon, alili, kaon. Kanang order imo ha, order. Dapat ikaw nga may imbitar nga pakanon nimo makaila na ikaw mo'y mubayad dili kay nang imbitar ka na ay mga tao ana sad nga mao'y nang imbitar nya katong iyang giimbitar mo'y pabayron. For example, as trabaho, okay na as trabaho. Naamos trabaho unya panahon sa snacks, nag-snacks mo. Unya sa dihang nag-snacks mo na ay kauban nimo nga nang-invite. Brad, hari brad, daghang snacks brad. Kari brad, imo hari brad kari. Ya, kari po, moingon siguro ka nga, okay ra ko, kanang ahilang, okay ra ko. Sa ayaw ka ulaw. Di apa brad di apay kani lami kani brad. Nya nidawat ka. Unya giingnan ka sa imuhang, giingnan ka sa nag-imbitar nimo nga brad, kani imo ha mahal-mahal gyud ni. Ikaw ray bayad ani ha kay kini akong kwarta igo ra po ni ibayad sa ko ang gi-order. Napugos ka mga kaigsuonan. Unya labi na kung katong imuhang gipalit nagpakaon pag gyud ka nanghatag pag gyud ka mga kaigsuonan. So daghan nga mga kahimtang bitaw nga muratag napugos. Mga igsuon dili na siya maayo kay ngano man mo resulta gyud nagkaguol pagmahay unya kana bitang pagpanangil tungod man gud ni kuan di ako gagastog dili pa niya napalapalahan man gud. So kinahanglan kitang mga Kristohanon magmaigmaton ta especially sa mga panalangin. Karong piyalan pagyutag panalangin. Dili maubusaran nato ang panalangin. Hinumdumi mga kaigsuonan, gipanalanginan ta sa Dios aron kaantigutang mo panalangin sa uban. Pero dili dapat nga magpanalangin ta sa uban mga kaigsuonan kana mo share bitaw tas panalangin sa uban nga may resulta hinuog kaguol, may resulta kasubo. Unya naguna-una noong ka nga murag gyud kog napugos ato. Nakit-an ka sa Dios nga wa ka malipay. Ang Ginoo sad nga di gyud malipay nga magsud-ong nato. Mao na nga kung muhatag ta mga kaigsuonan kinahanglan muhatag ta nga dili napugos or kanang dili maguna-una nga napugos or gipugos. Dapat kaantigo tang mobalibad. Kaantigo putang mo oo. Kanus ata dapat mo balibad, kanus aputa dapat dili mo balibad. Dili kay abig Kristohanon mga kaigsuonan murag oo na lang oo ba. Dili biya sa tanan mga kaigsuonan nga oo nang oo. Gani kung imong tan-awon ang Ginoo kung atong pangayuan, dili biya oo tanan ang itubag sa Ginoo. Kung imong tun-an ang tubag sa Ginoo, yes, mutubag siyang oo.
Kana kung oo. Pero mutubag siya dili. Mutubag siya kung paghuwat. Sa mas gipangayo ni Moses. Si Moses nangayo. Napay kondisyon si Moses nga nangayo. Sa Ginoo pasaylo ang imo makatawan kung dili gani nimo pasayloon, papasa na lang ng ako ang ngalan diha sa libro sa kinabuhi. Mura siya og kuan ba kanang grabe gyud, mas grabe pa kuno og gugma si Moses kaysa mga taong nakasala. Unsa may sulti sa Dios? Moses, ang mga taong nakasala maoy, ang mga ngalan sa mga taong nakasala nako maoy akong papason. Hatagan ba si Moses ang gipangayo? Si David nga nakasala o niya himalat yun niyang anak, nihimo sa sakripisyo, gihatag ba sa Ginoo ang gipangayo ni David nga dili mamatay ang bata? Patay yun ang bata. Mga kaigsuonan, dili sa tanang higayon nga ang atong pangayoon sa Ginoo, oo. Mao bitaw nang si Jesus doon na sa example. Si Jesus nangayo siya, doon na siya gipakita nga kana bitaw panag-ingnan. Nangayo siya kung mahimo kuha akining ko pa sa mga kasakit. Pero ang imong pagbuot may matuman. Nagpakita si Ginoong Hesus og panulundon. Kana bitaw sumbanan. Kinahanglan mong mangayo ganita, ubanan gyud nato pagpaubos. Okay. Ato sa nga basahon ang mga mensahe gikan sa ato mga kaigsuonan. Si Austin Espinosa maunay dili tinuod nga Kristohanon. Glory to me. Nana siya. Garbo. Nadi pagbabaw. Tun-i og basaha igsuon, meditate sa pulong sa Dios aron ma-share na nimo sa uban. God bless sa imong kinabuhi. Shout out ato igsuon Austin. Okay. Sinas po yan, oy daghan para ba karon Kristohanon nga dahanan moangay dayon na apana Bros Austin Espinosa, mga hilaw-hilaw pa tingali na sila. Unya usa pa kay ang tinuod nga mga anang sa Dios kun daygon itubag glory to God o Dios rata modaig mauni tinuod nga tinun-an ni Kristo. Pero kung imong lantawon mga kaigsuonan, kana bitang ang inana manggod nga kinaiya dili biya gud na diha dayon. Ato inumduman ha, ang kabag-uhan it is a process. Process yun na dili gyud na ingon nga na bag-o ka diha dayon. Process yun na siya ang kabag-uhan. Siguro na bag-o ka sa imo nga pinulungan. Nya sunod na sad ang imuhang binuhatan. Dili na siya mga kaigsuonan kana bitawng ang giingon sa Biblia ang daan milabay na, ang bag-o miabot na. Pero kanang gibuot kabag-uhan mga kaigsuonan mo ingong gyud ko nga siguro mao na ako ang experience sa ako ra experience sa akong nakita sa akong kaugalingon. Dili gyud instant nga diha na usab tanan ang ako ang tibuok nga kana bitawng kinabuhi. Yes, nangandoy ta, naningkamot ta. Pero dunay mga panahon mga kaigsuonan sa una nga bisan ako makapamalandong ko, isa nako makapamalandong ko, ngano mato nabuhat man to. Nay mga panahon nga ana. Pero the more kang magkahamtong, yes, moabot yun na ang hingpit nga kabaguhan. Atong hinumduman ha, si Pablo miagri siya nga ang Kristohanon nga hamtong gikan na sa Kristohanong batanon. Di gyud mahitabo mga kaigsuonan ang bata mahimugso ditso nagtiguang. Moagi gyud na sa pagkamasuso, pagkabata, pagkabatanon, isa siya mahimong hamtong. Mao bitaw na si Pablo mga kaigsuonan, niingon siya nga dili naman mo bata nga kinahanglan pa mong walihan daw samas gatas. So si Pablo nagpakita nga ang Kristohanon nga kinabuhi step by step siya. Nahimugso ka diha kang Kristo, o niya
Dili diha dahil na bag-o mga kaigsuonan nga ditso ka kabalo kang muwali. Kabalo ba mo nga nakakita ba mo og tao nga pagkabag-on kabalo dahil muwali? Grabe dahil makawali. Dili oy. Sa diha nga ang tao mga kaigsuonan nidawat sa Ginoo mga igsuon naimugso sa diha kang Kristo kung imong lantawon naa pa niya ang dagway sa pagkabata. Maulaw pa siya kung pampuon o niya murag maulaw pa siya kung pasultihon patestimonihon. Pila ba katuig sa inyohang pagkakristohanon nga kantigo na mong muwali? Ang uban gani babasahon diya sa tubangan makurog pa man gani nya pila na ka tuig na nimba. Dunay usa ka wali mga kaigsuonan nga ang usa ka igsuon nga Kristohanon nag birthday celebran sa iyahang anak. Unya gimbitar niya ang mga Kristohanon nya nang invite sa pastor nga gikan sa layong lugar. Unya ang pastor nga gikan sa layong lugar wal dili siya kailas mga tao motong naghimamat siya nagila-ila siya sa mga tao nangila-ila siya nakighimamat siya. Unya nakigila-ila siya, Brad. Kumusta man ka? Pila na kakatuig himo lagad. Ngalagad sa Ginoo ang uban mayong bag-o pa ko pastor. Ang uban pod maingon nga duha na ko katuig. Sige sa panglamano, sige sa pangila-ila. Brad, pila na katuig, Brad? Kumusta mayong pagkakristohanon? Ingon ang usa, 39 na ko katuig, pastor. Nalipay ang pastor nga naapaday nauna niya. Lipay gyud siya kay naa may nauna niya. Inetabo gitiman ani atong naila-ila niyang pertinan dugayang nangalagad sa ikag 39 na katuig nangalagad. Iyan ang huna-huna nga before siya mohali atong pampuon kay 30 ka 9 na nagyudihog. Ay tabo mga kaigsuonan iyang timan-an nga inig muwali na siya. Iya sang hangyoon tong iyang naila-ila nga iyang paampuon para sa pulong sa Ginoo. Niabot yun ang time nga iyahanag yung turno ang paghatod sa mga pulong sa Dios alang sa maong selebrasyon. Ningon siya nga sa di pa ko mo hatod dili pa ko mo hiskot sa pulong sa Ginoo ako sang gihangyo si brother katong iyang gila-ila nga 39 na katuig nga maoy akong pampuon diha sa ato ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Brad, palihog og ampo, Brad. Pag dawat sa microphone dugay man kainitingog. Unya, iyan na pong gikuhit, Brad. Palihog og ampo, Brad. Kay wa man ka ampo, wa man katingog. Di gipaningot ta 39 katuig ka. Gikulbaan gipaningot. Nangusok na gyud duha na ka buok. Kamot ang minggunit sa microphone kay nikurog man. Imagine na 39 na katuig. Naitabo ni ana mga igsuon. Kay wa man gyud mo ampo, gikuhit na pod sa pastor, Brad. Okay na mo ampo na ka. Perti na itong pinugong mga kaigsuonan kay perti ng kublaa. Ni ana man kuno. Patian na lang ko, Lord. Kay mao di ay kay 39 siya katuig. Pipipi lang ang iyang nakatunan. Pungko, pasinaw, paminaw, pauli. Wala gyud siya ingna, pasto, kani ikaw na po'y basa, Brad. Dapat kitang mga Kristohanon, mga kaigsuonan, step by step ang atong pagtuon o step by step gyud ang atong pagkatuon. Mga kaigsuonan. Mao na nga ingon diri sa Ostings pina sa tinuod na pastor makulbaan pa gani maulaw pa gyud sa kadaghanan usahay mablangko pa. Tanawa brother Osting tinuod gyud. Mao na nga ang tinuod nga kabaguhan man kuno mga igsuon spiritually mga igsuon ko sa Ginoo step by step gyud siya. Step by step mga kaigsuonan. Mao bitaw nang ang mga sulat niya sa mga apostoles das Biblia kanunay nagpahinomdom kanang like sa mga sulat ni Pedro, sulat ni Pablo, igo na katong inyohang
kinabuhi nga napunos kadautan kaniadto. But ipasabot doon nakitaan sa mga apostolis nga, oy, napa may Kristohanong mo inom, napa may Kristohanon nga mubisyo. Mao na nga ang pastor nga nagatiman sa mao nga kalag, kinahanglan niyang ligunon, kinahanglan niyang tudluan. Dili kay grasya na grasya ra kanunay. Niya sige ra gyapon bisyo, grasya ra gyapon di ay. Mga kaigsuonan, kining paghatag nato sa Ginoo kinahanglan kantigog gyud mo ila og tao. Ila-ilahon gyud nato para dili mo resulta kaguol, dili mo resulta og kana bitawng kasubo. Nya matud pa dinhi nga maguna-una nga gipugos siya. Kanus amang god ang tao murag napugos. Sa ako nang gikaingon kanina kana bitawng mura og nadala kag daig-daig nya bag-o pa kang Kristohanon. Nya labi na mga kaigsoon kabantay mo na ay ako kabantay gi ko ana. Kusog magkukumaniit. Makabantay gi ko mga kaigsuonan kay na ay ko ana kanang labi na amutan da simbahan. Amutan. Nya moingon ang pastor kinsa may mo kuan mo kinsa may muhalad mo donate og baboy. Nya ang usa ka igsuon nga nadasig yun, dasig sa suwali. Ako pastor. Unya ni isa siya nga wala din ay kasabot ang iyang bana. Mura siya glabaw pa'y napugos. Munang kinahanglan mo hatag ta mga kaigsuonan nakaplano. Dapat nakaplano. Dapat ang imuhang kana bitong ighalatag nasabutan ninyo, dili ka ikaw-ikaw ra ba? I hope nakuha ninyo kining maong punto. Kinahanglan mo hatag ta dapat nakaplano. Nakaplano na siya. Kay labi na yun sa magtiayon ang bana nadasig unya ang asawa paday madasig. Yes, Kristohano na pero wala siya madusliti ba sa mensahe kumbaga. Ang bana ray na duslitan niya pag ukaha ang asawa. Pag yung kisa may muhatag baboy sa atong tasgibing, ni isa ang bana or ka ni isa ang asawa. Nya ang bana di ay wala ka gusto or ka ang asawa wala ka gusto. Nya nagkuan ra ning kana bitawng mura og kanang nirespeto ra sa simbahan, nirespeto ra sa pastor, nirespeto ra sa kaigsuonan unya ang hunahuna di ay unya ra gyud mo uli ni unya ra gyud lales yun ni gyud. Kay nganong dunit-dunit og baboy wa makikisabot nga birthdayanan tong baboya unya gihimo noong para sa giving sa man ka manguha ni birthday. Nay mga inana mga kaigsuonan muna nga kung muhatag ta hinabang mga kaigsuonan. Una sa tanan timan ini ha, nakaplano daan. Nakaplano daan. Dili kay nahatag ka nadala ra ka sa emosyon or kana bitawng panghitabo diha sa imuhang naadtuan. Kinahanglan nakaplano kung muhatag ka. I hope nakuha ninyo ning maong punto. Agustin Sumaoy, amin pastor, tama jud. Salamat pastor sa pulong sa Ginoo. Maubi na ibantayanan na sa mga Kristohanon, mao ni bantayanan. Nganong na ay mga Kristohanon na agyapon ang lalis. Dili sa ingon nga wala maghari ang balang espiritu. Wala ra gyud makakaton kung unsaon paggamit ang insaktong panahon. Especially sa gitawag pagtabang. Yes, nindot kayong pagtabang. Mo resulta gyud na nga mahimo kang panalanginan, mahimo kang bulahan. Pero mahimo day kang panalanginan sa Ginoo, mahimo day kang bulahan anang naghilalis na manoon imbis ning tabang. Hinumdumi labi na gyud mga magtiayon, bantayin ninyo ni sa mga magtiayon. Pag mukumit gani ka sa paghatag pagtabang, dapat nasayran nas imong bana, nasayran po na sa imuhang asawa. Pastor, na may giingon sa Biblia nga kung muhatag ang imuhang wala, kinahanglan dili masayod ang imong tuo.
ang buti pasabot ana ayaw ipanghinambog. Unya kanang imong asawa o ang imong bana kamong duha, usaman mo, di man na pwedeng mahimong duha mo sa mga desisyon. Dili na pwede nga ang desisyon sa asawa lahi sa desisyon sa bana, iya-iyahanay mong desisyon. Usagod mo. Bot ipasabot kung naa kay ikaw nga asawa, kung doon na kay gusto nga tabangan, dapat masayod ang imong bana. Ngano man gusto man kahamog kalinaw. May Kristiyanong gusto kagubot. Nangandoy matag kalinaw. Ayop nakuha ninyo ni nga punto. Kinahanglan dili kay muramog napugos, naguna-una nga napugos yun ko. Aron di ka maguna-una nga napugos, dapat na akay kaalam, kahibalo sa pagtabang. Aron na kay kahibalo, kaalam sa pagtabang, una ni mong ibutang sa imong nauna. Kini giwali ni Pastor Gideon, giwali sa imong pastor, plano hadaan isa ka motabang. Plano hadaan. Dili kay nitabang ra ka mga kaigsuonan, nadala ra ka sa imong emosyon, nadala ra ka sa kana bitawng panghitabo diha sa imong palibot. Nya naay panahon ikaw gipanalanginan ka sa Ginoo na kay sakyanan or naa kay mga motor. O niya miingon ang pastor, kisamay naay motor dire nga kuan kanang mao'y gamito nato sa ato ang transportasyon para sa atong mga bisita kay layo ra ba ang atong mga bisita. O niya mao'y atong gamiton ato rang pagkasulinahan, mao'y atong gamiton para hakot-hakot. Nya karon isa ka nya ang imong bana nasayod nga ang motor kinahanglan igpalaayo pa. O niya nang inig kaugma igpalayo o nya ugma imo nang gikumit nga gamiton. Mao na nga kinahanglan mga kaigsuonan nakaplano aron dili kay mura kag napugos. Dili kay mura kag napugos. Ayop nakatunan ninyo ang mga dapat buhaton, dapat himuon mga kaigsuonan. Mayong gabi pastor, wala jud ko nakasunod live 1 week ko nawala amo wifi pero naayo na. Salamat sa Ginoo gikan ni Noli Prax Saniko. Si Alsula Bernadette, amin pastor, maayong gabi pastor, dalaygo ng atong buhing Dios. Salamat kaayo no sa Ginoo. Matod pa din kay ang Dios nahigugma sa malipayong naghatag. Saon man aron na atay kalipay sa paghatag. Nakaplano dapat. Dili kay nakalitan ra ka. Kana ra bitang nadala. Bisag Kristiyanon ka bisag Kristiyanon ta. Naagi mga panahon nga mura kag nadala. Dili noon tanan, siguro na ay mga pipila nato dinhi nga nakasinati ani. Roel Lacson, maayong gabi pastor. Si Giro Sili, all glory belongs to you in Jesus name. Salamat sa Ginoo, tinuod gyud para ra gyud sa Ginoo. Og salamat sa Ginoo nga naatay nakuha nga mga mensahe, especially sa pagtabang. Kay usa sa bantayan nato ani ang Dios mao ni bantay, mao ni atong bantayan. Kay ang Dios nahigugma sa malipayong naghatag. Mahigugma ang Dios. The word nahigugma, ready kayo siyang muhatag na pod para doon na kaihatag. Mao man ay sulat ni Pablo. Damor gani kang muhatag, damor kang himuon sa Dios nga madagayaon. Kay ngano man nahigugma ang Dios sa mga tao nga malipayon nga naghatag. Mao ni pinakabantayanan sa imong paghatag na malipayon ba ka. Siguro mo kang yes Lord, yes pastor, malipayon ko pastor, kay Kristiyanon ko. How about imuhang bana? How about imuhang asawa? Basig bitay na kay nagsimod. Kuan na kay naong bagong na kayo. Kay ngano man, ikaw ray na enjoy, ikaw ray nalipay nya. Susihon biya na sa Ginoo ang inyong pagpuyo. Susihon biya na. Mo na nga,
Dapat nakaplano ha, dapat nakaplano. Ibutang yun na sa ato, ibutang yun na sa inyong kasing-kasing, dapat nakaplano. Ingon si Rodel Gindulnan, amin pastor, salamat kay nakadungog na pod ko sa pulong sa Dios. Pasensya na pastor, karon lang ko nakabalik. Paminaw kay na ospital man god ang akong ugangan. Salamat sa Ginoo, at least nakabalik, no? Si Pagatpat Raquel, tinuod na pastor, makarilit ako. Tanawa, makarilit ato igsuon. Na ay mga siguro wala ta si Sharon na pod, wala ta ka katon atong mga nasinatian kaniadto, nasinatian sa imong mga kaila nga gisuginlan ka. Na ay mga, di ba, na kita mga Kristohanon magbinaylo ay mantag mga mensahe, mga pre-request. Nya na ay mga panahon makana bitaw makikistorya kung sa kalibutan makikitabi-tabi bitaw. Naagi mga panahon nga moingon ang imong kaila, match kanang dili benta tanong ako donate bitaw nya saon naman naka-istorya naman ang ako ang pares god nya kanang mataha man gud pun mi kung amo atong ko anon bakuyon di napugos ka imong asawa napugos ikaw ba kunoong bana napugos dili na siya maayo ha kay ngano man wa makamalipay unya inom dumi ha ang Dios kanunay nang nagmonitor sa matag tao. Dili lang kay ang bana ray gimonitor o kaha ang asawa gimonitor, kamong duha. Kamong magtiayon. Gimonitor mo. Nya dili biya maayo mga kaigsuonan nga ang usa uyon, ang usa murag naaday mga plano napugos. I hope sa ato nga paghisgot ni ining maong mensahe mga kaigsuonan naamoy nakuha nga mga pamaagi. Naamoy nakuha nga nakatunan nga mga pagtulunan nga mao'y mugiya nato sa umalabot nga mga panahon sa panahon nga kita panalanginan usab sa Ginoo kay ang Ginoo mo panalangin man gyud na kanunay. O niya niingon pagyod nga kini ha klaro kaayo nga niingon dinhi nga kay ang Dios nahigugma sa malipayong naghatag. Kabantay mo sa giingon sa Juan 10:30. Kung ang Dios mahigugma mga kaigsuonan, bisag ang pinakaimportante kaya na ning ihatag. Ang bugtong gani ngiyang anak gihatag man gani para ra sa gihigugma niya sa mga tao, gihigugma niya ang kalibutan. Kung gihigugma kas Ginoo, walay dili mahatag sa Ginoo nimo. Ang pangutana giklaro dinhi nga ang gihigugma ra pod sa Ginoo mga kaigsuonan nahigugma katurang mga taong nihatag nga malipayon. Mao nay ato ang katunan, mao nay ato ang bantayan nga sa atong paghatag naagyoy kalipay basi karon ra nilipay unya ugma ning bahay kay naay ni rebelde naay ni protesta. Muna nga mga kaigsuonan, speaking about paghatag, speaking about pagtabang, dapat nakaplano. Ay nga imong tapad, dapat nakaplano. Dili kay imo-imo ra. Wala pa kabalo imong asawa, wala pa kabalo imong mga anak. Mo resulta nagkaguol. Nya maglalisay na. Like example, naa kay kaila nga Kristohanon nga kuan kanang nanginahanglan og kasakyan. Unya kay mo biyahe, nya naluoy ka pag-ayo. Wa pagani kahangyuan ni offer na ka. Kay gusto kang mutabang kay nakadungog kag wali diri sa programa, mas maayo ang pagtabang. Unya ang imuhang ang motor nga or sakyanan nga imuhang gi-offer nga maoy gamiton. Gamitonon dai pagkaugmas imong anak. Sao naman na? Ha? Dapat nakaplano. Nakaplano. Ayaw gyud kalimti ha, dapat nakaplano kung mutahatag ka. Kay aron mo resulta og kalipay dili kay kaguol. Sunod mga kaigsunan, kinsa ang gusto sa Ginoo nga hata atong tabangan? Kinsa gusto sa Ginoo nga ato ang hatagan? So di na giklaro mga kaigsunan ang
biktima gyud Kristohanon. Kristohanon. Speaking about hatag or gitawag pagtabang, kini gitawag blessing, dapat kung mo share kag blessing, dapat Kristohanon ang imuhang sharean. Labi na kung kwarta, padala daing ka or ka mohatag ka kay tabanganan, dapat Kristohanon. Kay dili tanang makililimos og naong unya imong tagaan, gamiton ra nila tinarong. Kay kumiyong ka nga, kabos day pastor. Yes, kabos. Basta Kristohanon. Ayaw pataka og gamit anang imuhang panalangin. Hinumdumi piniyalan ratas Ginoo ana. Kana day mga kabos pastor kanang lisod kaayo. Sure ka nga kanang imuhang gihatag, ilan ang ipalit og pagkaon? Di ka na ipalit nila og makalipong or ka di na kay na nila isoyop. Nya malipay pakaha ang Dios. Muhatag nimo pag-usab og panalangin para do na kay ihatag pa sa mga taong kabos. Mo na nga giklaro diri mga kaigsuonan, hinabang alang sa isig ka Kristohanon. Ang gusto sa Dios or ang gusto sa Ginoo nga hatagan mga kaigsuonan, mga taong tarong. Kana bitang kabalo kung unsaon paggamit ang panalangin. Dili kay pagkakita nimo nga oy tabanganan kaayo. Hatag po ka ditso, hatag. Nya niadto reg tindahan gipalit rag aniho. Magbantay ta. Ay nay mo tapat magbantay ka. Si Jerry Sato, amin pastor, salamat sa pulong. Si Arlene, good evening pastor. Si Nurse Boyan, yes, maunay hatagan tong alagad sa Ginoo. Like pastor, no? Dili lang pastor. Dapat imong isig ka Kristohanon. Mapastor man, dili pastor, importante Kristohanon. Kay ang butang diri mga kaigsuonan, hinabang alang sa isig ka Kristohanon. Kay kung dili man gud Kristohanon imong tabangan, kasagaran sa prinsipyo sa tao, ay hinatag ra bitaw ni. Hinatag ra bitaw ni. Anong manggod nga ato maning idalo, hinatag ra ni inom ta. Hinatag ra ni mga Kristohanon may kana. Unya makakita ang Dios nga ang panalangin nga gihatag sa Ginoo nabusaran nimo. Now atong tan-ahon mga kaigsuonan, unsay gipakita sa Biblia? Deuteronomio kapitulo 10:18 alang sa mga nag-take note. Deuteronomio kapitulo 10:18. Okay, tan-ahon na to ha. 18. Ingon din he, hatagan gayud niya hustisya ang mga ilo og mga byuda. Gihigugman niya ang mga langyaw og iya silang hatagan og pagkaon og biste. Hayag ra siguro ako ang cellphone, ako ang gadget, hayag ra kay murag napiktuhan ako mata. Busa angay usab ninyong higugmaon ang mga dumuduong, ang mga lupyo tipon kaninyo kay kamo usab mga dumuduong man kaniadto dito sa Ehipto. So dinhi giklaro nga hatagan gayud niya ang hustisya ang mga ilo, ang mga byuda, gihigugman niya ang mga langyaw. So kung muhatag ka mga kigsuonan katong mga langyaw, katong malagi, pero imo na siyang klarohon kung tabanganan ba. Sunod, kinsa gyud ang gusto sa Ginoong hatagan? Arita sa Salmo 37. Okay. Salmo 37. Salmo 37:5. Naamoy Biblia diha palihog basaha ang Salmo 37:5. Salmo 37:5 nagingon din he. Karon tigulang na ako apan sukad sa akong pagkabata wala pa ako makakitag matarong nga gipasagdan sa Ginoo. O mga anak,
sa matarong nga nagpakilimos. Dito tag 28. Kay gihigugma sa Ginoo ang katarong og dili niya pasagdan ang pinili niyang katawhan, panalipdan niya sila hangtod sa kahangturan apan laglagon ang kaliwatan sa mga dautan. Ang mga matarong makapanag-iya sa yuta og magpuyo niini hangtod sa kahangturan. Diha giklaro sa balaang kasulatan nga ang speaking about panalangin, labi na sa kwarta mga kaigsuonan, kung gikan sa Ginoo, dapat para gyud sa mga katawhan sa Ginoo. Dili kay kung naa kay panalangin gikan sa Ginoo, labi na kung kanang alagad ka sa Ginoo niya kanang maong panalangin gikan na sa mga katawhan sa Dios. Dapat ang makapahimulos ana katawhan sa Dios. Dili kay alagad ka sa Ginoo niya manghatag ka anang mga taong ay mga bisyo, dili na makalipay sa Ginoo. Katong adunay mga bulaton sa Ginoo, pastor, angay tabangan. Maunay mga gusto sa Ginoo nga kanang tabangan, like ni Tito mga kaigsuonan sa Hebreo kapitulo ikaduhang Korinto mga kaigsuonan. Ikaduhang Korinto, murag ni init ang akong kwarto diri. Murag ni init siya. Okay, tara. Wala di maandar ang usang pan. Okay. 8 sa ikaduhang Korinto 8. Nihangyo si Pablo mga kaigsuonan nga matod pa diri. Ikaduhang Korinto kapitulo 8 bersikulo 16, gipasalamatan namo ang Dios sa iyang paghatag kang Tito o kadasig nga sama sa iyang gihatag kanamo aron pagtabang kaninyo, dili lamang kay musugot siya sa among hangyo kundi tungod sa iyang kadasig sa pagtabang mianhi siya kaninyo sa kaugalingon niyang kaubuton. Among gipauban kaniya ang usa ka igsuon nga tinamod kaayo nga mga simbahan tungod sa iyang pagwali sa ebanghelyo. Labot pa sa gipili niya siya o gitudlo sa mga simbahan sa pagpanaw uban kanamo samtang magpadayon kami niining pag-alaga diha sa gugma alang sa himaya sa Ginoo sa pagpakita nga kami buot gayud mutabang. Namatngonan gayud nagmatngon gayud kami aron walay magmulo sa among pagdumala niining dako kaayong gasa. Unya maoy tuyo namo nga pagbuhat sa matarong dili lamang atubangan sa Ginoo kundi sa mga tao sab. Busa gipauban namo kanila ang atong igsuon sa makadaghan namo siya sulay ug nakit-an nga madasigon siyang daghang mga butang. Okay. So doon na po yung mga sulat si Apostol Pablo ibins kang Tito o kang Timoteo. Nga nihangyo pod si Pablo nga ang mga alagad sa Dios sama nilang Timoteo kinahanglan padayon nga kinahanglan tabangan. Mga kaigsuonan, I hope ako nagampo nga doon na tayo nakatunan especially sa pagtabang. Ayon ninyo kalimti ha kung mutabang ta nakaplano. O niya kung mutabang ta mga kaigsuonan kinahanglan ang mga katawhan sa Dios. Kana gyud mga katawhan sa Dios. Especially kung maghatag kag kwarta, dili maayo basta-basta ihatag kwarta, labi nas mga naay mga bisyo. Sa atutong padayog basa mga kaigsuonan ang ikaduhang Korinto kapitulo 9 bersikulo 11. Himuon kamo niya nga madagayaon sa tanang butang aron magpahinatagon kamo sa tanang panahon ug daghan unya magpasalamat sa Dios sa inyong gasa nga ilang madawat pinagi kanamo. Kay muhatag gani ta sa mga dili mga Kristohanon mga kaigsuonan ang mahitabo ana dili na sila katigong magpasalamat sa Dios. So masubo ang Dios.
Kay kining pag-alagad nga gihimo ninyo dili lamang pagsangkap sa mga kinahanglang katawan sa Dios kundi musangpot usab sa madagayang pagpasalamat sa Dios. Mga kaigsunan, kinahanglan kong mo relax no sa ato nga programa. Siguro sa ako aning paggamit sa ako bag-o pa man guni nga eyeglasses. Kinahanglan kong mo relax. I hope na amoy nakatunan ug I hope na amoy nasabtan sa atong panaguban. Mag-ampot ha. Amahan na mo nga Dios nga makagahom, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo, sa mga pulong nga amo karong nadunggan, sa mga pulong nga among nasabtan, mga pamaagi nga among nakatunan. I declare blessing Ginoo sa matag usa nga dili kami malimot ug mahimo kaming mapuslanon sa paggamit sa panalangin nga imong gipial kanamo. I declare blessing in Jesus name. Amen ang amen. Kini inyo igsoon, Pastor Gideon moingon, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Palayo ko sa pag-share ni ini ngadto sa inyong kailag higala aron masayod pod sila kung unsaon pagtabang. God bless and good night. Bye-bye.